and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Push yung Uy! Unsay ato, sir? Pagap! Nanuntok man ka! Kinsa man ka! Nanuntok man ka! Salbahis ka! Ikaw kagaya ka, sir! Noon sa man taong ka! Salbahis ka! Ha? Imong kipamagdusa ng akong anak. Ha? Uy! Sir, uy, wataon ko ikipamagdusan, uy! Baka kung ka magbagon krimbugan mo. Ay! Agoy, sir, unsa man ka? Oh, murag Ikaw may gitudlo sa akong anak nga mao'y amahan sa iyong gisubak. Anak ka? Anak ka? Siyang anak? Bugan gitumong nimo. Nyaman nimo pasakiti ang bugan. Murag gihapuhap naman mo. Abo. Kasi nga si mong anak sir ba? Bu. Kinsa? Ayaw kong pangutra. Agad. Ayaw ama pa. May bang. Ayaw bang ano ka man kin. Agay sir. Ngano man kasi mong kagpanapog ako. Sige. Sige si mong anak ba? Lurna! Lurna ang pangan sa kong anak. Kung misumbong siya ka na kung nga mabdo siya sa imong anak, unya dili ni mo ang guno! Si Lorna? Lorna. Si Lorna to, ninumdum na ko. Ay, kung pahiyong ha? Ay, kung katawi ha? Wako mo katawa. Klaro kayo. Aksyon kag ngisi buhanga ka. Ayaw katawi ang kahimtang sa kong anak. Gilad ni mo siya. Busa, kinanglan nga imo siyang pakaslan kay kung dili. Dili. Di mo ko magkapakasal taon. Di mo taon ko magkapakasal, sir. Tukon ta ka. Ay, Hop. kay! Ayaw. Ayop ka. Dili ni mo pakaslan ang akong anak. Ha? Usay resulta. Pura lang kag robot nga. Ha? Kung dili ni mo pakaslan ang akong anak, baot yun di ka. Pura lang kag baboy. Tama! Naunsa man taong ka na, oy? Ngaong gusto man kang makatultos bay atong Aldrin, ha? Kahit paghihapon ni sa atong trabaho, kinahalamay bahaw ko sa mga lugar nga gipuy-an sa atong target. Nagkasulti mo sa madam, ha? Wala, pero mulihok na lang tag-ato. Dili na lang ta magpaabot sa suko ni Mama. Doon na ba ta sa bahay atong Alvin? Dool na lang ta. Mga usa na lang kaliko. Huwag ka pa makaila sa mong pamilya. Matay na gikuha ni. Si Lorna nga bugtong na mong anak. Matay. Pinangga kay na mong anak. Kailabi na si Lorna nga bugtong na mong anak. Ha? Bugtong. Ha? Uy, inasinya! Apa ka? Pagtong ko nito, Hana. Unsa man ka, sir? Ngano man ka taon? Unsa man ka, ay? Manuok lang kagalit. Ayaw na og pasakiti. Ayaw na siya Ayaw paglabad-laban Ano ka man? na maumaga ka nito, Hana. Ha? Ano ka, oy? Siya man ka ang amahan sa imo gisabak. Unya labanan gihapon imo ang salbayos nga dako patupa. Ano man mo? Hala, sayop kang panood pa! Ha? Dili na siya si Miko! Ha? Dili siya ang amahan sa imong gisabak? Dili na siya? Dili pa! Si Miko! Si Miko ang amahan sa akong gisabak o dili na siya si Miko! Tarong do. Uy, manulihilak na nung bastilan. Huwag mong ka magsulti. Gano'n nga man ang kayo mo sulti nga dili kas mi. Ayaw! Imo ko yung puno! Unsa man na hibaw naman ka manapog niya mo ka! Nasipyat ko! Ako, di ko kasulti! Saan na ko magsulti? Nga imo naman kong gitook! Gitook ni mo akong liog! Mawa. Dong. Gipunan ba gini mo karon? Dong. Hi, I'm Miko, Dong. Hi, Mang Salbayes. Wa!
O pa siya pa uli. Sakit yung liog na. Oh, apa siya, Pauli? Sorry kayo ha, nga natuo ka ni Papa. Ikaw may sorry. Ikaw sir, di lang ka sorry. Di lang ka pasaylo na ko. Imo ko, ikaw may nagtuog na ko. Nani ko! Oh, Hapot ko. Hindi ko ganahan mga ipasaylo ka ron. Hay manas mi ko, ha? Ang anong ikaw naman niya? Nagtuo kung ikaw nagtuo. Kinsa man paglakaw na yung taon mo, ay! kinsa man ka? Amigo ko, Miko! Bagol ko nag-abang dinis yung bahay! Adi ay. Pagkawasas mo! Ay! Ako! Pagkawasas. Sakit pa kini kong liog ko, ay, kung tukaw, ay, Dili ka gusto masakitan do pagkawasas mi ko, no? Aron may bawo ko kung unsa iyang plano nining akong anak na iyang ipaburot. ay, buhi na, buhi sa Dili. ako, buhi na ako, Sa tingin mo? buhi na ako, buhi na ako, Galagot ko? Galagot ko. ako may sige mong kulata noon, di man kusmiko, Sa alala- pagkay mo mo, di lang kusmiko, kulata gabong ka, Alalay mo ka. Migo man mo. Masige mo lang gitaguan. sa man Gitaguan tigwa ako. nga, ay, ganun ako magkuano ni mo, Tarog tanaw nako, tarog tanaw. ano man, Wow. Sa manan. imo na maghihigap akong bugan ha, sumuti ka sa mga anak, be, sumuti ka sa imong anak, Sumbong. be, Sumbong. Day! Day, yung papa! Yang gihap yun ang umbugan. Ay! Kinigisulti. Karon, aron, di ka mainaykan. Klaruhin ako. Pagkawasa si Miko nga imong amigo. Tanaw man kanako. Tanaw man kanako. Taog ka siya. Aron magkatubangay mi. Pagkawasa! Usa na bang dapit ang atong gisuot, uy? Mingaw naman ni din eh. Ayaw na lang reklamo, God. Kay mo na rin dapita ang bay atong Aldrin. Doon na ta. Tugan ha. Tugan. Hain si Miko. Hala, murag doon na nagkakubot sa unahan. Uy. Mo naman ang bahay niya atong Aldrin. Mo na. Tugan lagi. Ay! Agay! Madaot niya ako tutunlan, ay! Unsang tao, ay! Hala, Tutunawan! gituok lagi na siya ng harto nga lalaki. Aw, atraso na. Klaro kayo. Pero, magpahipit na, uy. Magpahipit na. Ano ka man? Sa to ba? Wax Miko? Ha? Wax Miko? Wala ganit eh! What is me ko, ha? Makakaklaro kayong Di makabuto, uy! Ay, bawo ba ka? Oy, Unsa pamilya. kay nahitabuan na Ay, bawo nila, ka ba? no? Nga kung Minaw minaw lang. Tampangan nga kanas mi kung akong ikatubang apil ka na mahimo na kong kaway. Ano man taon ka, uy? Niabot mo ito kinabuhi na kung ko'y labot ni mo, uy! Ano ko itong apel mo ni mo, sir? Ha? Amigo na Miss Miko! Di man ako iamahas sa baksi mong anak! Oh, Si Miko man! palikero di ay katumiko, ha? Katunjuhan, uy! Katunjuhan! Iyang anak, dili niya ang kunan. Wiset siya. Sige, hapyod ya, hapyod. Hapyod para mapuyo ka. May buhi na niya akong bukton, be. Buhi na niya akong liog, be. Ako ni sa tawagan si Miko sa cellphone. Buhi lang ako, ha? Buhi ko. Okay. Up! Oh. Tawag yun. Tawag dayon. Lorna? Ay pagsig duko-duko niya. Paka karon. Kabangin na lang ko, sir, nga barugan ni Miko kining akong gisabak. Oh, tabangan! Ay, kabalaga! Siya piniputabang ini kung taon man ninyo. Ako naluoy ko ni mo. Nilagod ko ng papa ni mo. Na akong tawagan si Miko, ha? Daya, masig dili mao na imong gidaya la. Miko, unsa naman sa ni problema nga imong gipasaho na ko, eh. Modeng wa siya din, eh. Bugulbol mo ka. On sa bra. Wa pa gyud. Nagtanon mo kay kas bagulbol may labot kay kas bagulbol ako. Tubag para Uy, murag patay ang cellphone. Tubag pa gyud. Uy, Pag palakaw na mo sir. Uy, pamiya na mo din eh, uy. Abi cellphone mo be. Ay, ayaw lang luto. Ay, mahal pag yung cellphone na. 900 yan na. 900 ni mura ni carrots. Karot. Murag sabon. Gusto kay ipakaon kunin nimo imong cellphone? Kana. Gusto kay pansak Ay, na. Sige, sir. Sige. Tawagan na si Miko, tawaga. Namin nga niya diha. Miko. Gina. Ikalay tawag, gina.
Sorry, sir, ha. Naangin na noong ka sa kasuko ni Papa ni Miko. Ano yung problema eh? Okay na. Okay na imong amahan mo dili okay gid. Sa! Patanda. Buwisit, Ayaw lagi, sir. Ayaw lagi, Buwisit, sir. ilabay ko na yung dili ko tubag. Ayaw, sir. Kwan, nahibaw tingay ito nga ni amo. Pasi nagtago lang siya. Ha? Miko! Oh, namisakit. Dili ka makatago na ako hantod sa hantod! Miko! Ko! Sir. Namilili na mga silingan, sir. Oh, Tanaw na! unaunsa ka? Ala, wa ka mauwaw. Naglagot ko! Nganong mauwa mo ko? Hoy! Kamo na! Oh, Mga silingan mong Miko! Ha? Ha? Taguig ginang inyong Miko! Ha? Gigi. Ha? Dapati na Sultian sila. mo? Dapati na sila, sir. Kay huwa na ilong Miko! Basta magkita mi! Ha? O ikaw! Ikaw. Ako nasan? Ikaw. Ako nasan? Ikaw! Inang imong amigo, ha? Nga kung dili niya tubagon ang kaimtang sa kong anak, mubalik ko din, he. Kana mga tao, amigos na ng Miko. Nagipananaw na to sa mga siningan. O, mga amigos ng Miko. Ay, ko Dapati, sir. Ay, ko bibra. Dapati na mga tao, sir. Ano kondisyon kanila? Silong dia, he. Lumay ko dikta, he. O, kamara! Ha? O, ikaw, sa... Inapat ni Sa sunod, nga dili gani kamo kooperar aron tubagon ni Miko ang kahimtang ni Lorna, sultian daga, bungian daga. Tara! Ay mo tara para sapot. Noon sa matatudawan na eh. Kusuga man dapat, ba? Kasubram tos 20 ang dapat ako. Sikita sa papanging ako. Wala bang nalubag akong liog. Sa man yung paganian ako. Pirti man akong pagkapaon sa mga problema ni Paimig ko. Ugahin ang sabkan ni siya. Dali na ana, oy. Human na salida. Mamauli na taon ta, oy. Okay, mamauli na good. Anong pahiyom ka diya, ha? Katawanan kayog naong katong Aldrin sa. Mura siyang nakurat nga dunay may bahat niya. Klaro kayo. Klaro kayo nga katong Miko ang nakaingon. Haskang lawgawa tong Miko, eh. Pagkapala uyab sa doy. Ako? Kontra kit kaayo nako ng mga lalaki nga dili makontento sa usa ka uyab. Bahala na eh. Manglaki lang ko. Sikitas kong liog eh. Usa ko apapangig. Muhupag ni ugma. Hain sa kanis Bemiko eh. May nag-text. Si Bemiko na eh. Hain man na siya eh. Bay, ikaw na bahala sa bay. Kay di pa kumuuli. Ano kung hindi pa man siya muli? O, nahibaw na ko. Posible nakakita siya ganina sa pagsuod sa amahan sa atong Lorna. Oh, naniguro na siya iya da. Unsa man? Matuog na taglahos, ha? Matuog na kaglahos? Ay, natural. Kikapoy ko sa atong lakaw. Diin mo maglaag ha. Uy, Ma? Nganong inyo man lang gibiyaan si Mimi dinhi nga siyarang usa. Usaon naman lang kung dunay sunog ha? Unya si Mimi rang nahibilin dinhi? Ma. Makalma lang. ay bitaw madam, kalma lang. Kay doon namin nindot nga balita. Unya, makakwarta ta na. Oh, sobra pa. Malipay ka sa mga gibuhat ng adlaw. Mo nga wa mi katabang nimo dito sa imong tent. Kataas biya ni mo pasakal ye. Sulti na oy, kung diin mo maglaroy-laroy. Wa taon mi maglaroy-laroy maoy. Nagtrabaho gihapon mi si Tito. Nag-research mi sa kinabuhi sa atong kliyente. Unsa man kuno inyong gilakaw? Naniis si Tito kunain magpuyo ang bagong natong kliyente ma. Si Aldrin og katong Miko. Unsa? Apartment ang bahay atong mga tawanan ma. Nga sa ato pa, kwartahan sila. Ug klaro na lang nga doon natin akong masabi gikan ni atong Aldrin ug Miko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!